Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, Jesus saves. And the hush of mercy breathing. Jesus saves, Jesus saves. Hear the host of angels sing. Glory to the newborn King. And the sounding joy repeating. Jesus saves. May adlaw ni mo diay galak, inusab si Brother Kier, member ko sa Emmanuel Bible Baptist Church o kinausab atong tulumanon ang the 15-minute Bible Truth. This is an online broadcasting ministry sa Emmanuel Bible Baptist Church, no? Wala mi lain nga wali diri kundi pulong lang gyud sa Ginoo, no? Pulong sa Ginoo, mga mensahe na sumala sa Biblia, no? But so much for that. Ato ang storyaan karon, atong topic is about mensahe sa kaluwasan sa tao. Noon sa magid ang mensahe sa kaluwasan sa tao. No, ang kining kaluwasan, sumala ni siya sa Biblia, naani siya sa Biblia, makita nato ilabi na no nga usa ni siya kadako nga mensahe nga naghisgot may tungod sa atong kalag. Okay? Ato ang kalag ang gipakamatyan sa Dios. Ang atong kalag ang kumamatay ta, ang ato ang kalag man ang mo adto sa makigatubang sa Dios, no? Dili man ato ang flesh, no, tong lawas diri sa kalibutan kay kani madugta ra man ni, no? Ya ang tao man gyud kay maabot man sa panahon na ang tao mamatay, no? So ang kinatong gihisgutan na kaluwasan, kining mensahe sa kaluwasan is ang kaluwasan sa atong kalag, no? Importante gyud na atong tagaan og pagtagad ang ato ang kalag. Muna nga ato nang hisgutan karon na ang mensahe sa kaluwasan sa tao, no? Kailangan maluwas gyud, no? Ang tao ni kaluwasan gyud ang tao, no? Ngano man, no? Sa ato ang first no nga na punto nga nganong gikinahanglan man gyud sa tao ang kaluwasan, no? Sa Romans chapter 10, Romans chapter 3, Romans chapter 3 verse 10, ningon ang Bible nga ingon sa diri ingon sa naisulat walay matarong wala bisan usa. Then sa Romans chapter 3 verse 23, ingon sanglit nakasala man ang tanan kung nakabsan sa himaya sa Dios. So nganong gikinahanglan man gyud sa taong kaluwasan kay tungod siya usa ka makasasala. Makasasala gyud ang tao. Wala ningon diri, wala ningon sa Bible atong gibasa, walay matarong, wala bisan usa. So kitang tanan day makasasala. At tungod sa sala, no, ningon ang Bible sa Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. So tungod kay ang tao makasasala man, ang bayad sa sala kamatayon man. So muna ang tao impiernohonon, no? Muna ipasabot sa kaning kamatayon na naa diri sa Bible. Ang kamatayon dito sa impierno, no? Kay mao na nga ang tao nagkinahanglan gyud og kaluwasan kay tungod siya makasasala. Sunod is ang nagkinahanglan man gyud ang tao sa kaluwasan tungod kay iyang kaugalingong pagkamatarong dili makapasar sa sukdanan ni Kristo. No, dili way makasukod gyud sa sukdanan ni Kristo. Kung mabitan na nga kung magminaayo man ta, kailangan perfect siya. Kailangan na walay bahid sa sala, walay bahid na dili mao. Pero gingon naman gyud sa Bible na kitang tanan makasasala. Kay bisan pag mubuhat tag maayo makasala man gyud ta. Hindi man nimo mahimong perfect, so dili ta makapasar sa sukdanan ni Kristo. Mao na nga ang atong pagkamatarong dili makapasar sa sukdanan gyud sa Dios. Mao na nga ang tao nagkinahanglan og kaluwasan. No, kay ang atong pagkamatarong gyud kung ibalik-balik dili siya makatupong
sa standard yun sa Dios. So mawag atong basahon sa ah, Matthew chapter 5 verse 20. Sige ngon diri. Matthew chapter 5 verse 20 gingon diri nga kay sutihan ko kamo nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa ila sa mga eskriba ug sa mga Fariseo dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. No? So kani nay standard ba na makita nato, no? Pero kay di magyud makalabaw, way makalabaw sa pagkamatarong, no? Kanang sa sukdanan naghimo ni Kristo, no? So, mo na nga ang tao nagkinahanglan og kaluwasan. Kay imong gingon naon, wa man gyud kay mabuhat nga tarong, no? Or kumubuhat man kag maayo, dili gid sa ingon na perfect gid. Ya ang Dios gusto baya og kanang labi na sa ato pagkamatarong, gusto niya nga ay sa diri ikita na to ang standard ba sa Dios, no? Then we go back sa gihapon sa gingon na ang tao makasasala. Mo na nga ato ang pagka atong mga gipanghimo gyud is evil gyud atong mga gipambuhat. Our deeds are evil. Kituhon makasasala man ta, no? Then ngano man na kinahanglan gyud sa tao ang kaluwasan tungod kay kandidato siya sa impierno, no? Gingon diri sa Psalms chapter 9 verse 17 gingon diri nga Psalms chapter 9 verse 17 ingon diri, the wicked shall be turned into hell and all the nations that forget God, no? Ang mga dautan pabalikon ngadto sa Sheol, no? Lakip ang tanang mga nasud nga nalimot sa Dios, no? Sa English, the wicked shall be turned into hell and all the nations that forget God, no? So ang tao nagkinahanglan kaluwasan kay tungod siya kandidato sa impierno. So ang tao impierno nun gid ay. Sunod, kay ang kapungot sa Dios ug ang linaw kalayo giandam alang niya. Balik ta sa Romans chapter 1 verse 18. Sige ingon. Romans chapter 1 verse 18 ingon diri, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of man who hold the truth in unrighteousness. Kay gikan sa langit ginapadayag ang kapungot sa Dios batok sa tanang pagkadili Dios nun o pagkadili matarong sa mga tao nga nagababag sa kamaturan pinagi sa ilang pagkadautan, no? Muna nga ang tao kinahanglan og kaluwasan tungod kay ang kapungot sa Dios ug ang linaw nga kalayo giandam niya, no? So naay ginag-andam nga linaw nga kalayo sa tawo makasasala, no? Impiernohon gyud muna ang tawo kinahanglan gyud og kaluwasan, no? When we say there is danger gyud, mao ni ang danger nga gawat. Hell is ang mao ang danger nga gihuwat sa tawo nga impiernohon, sa tawo nga makasasala. Mao ni ang danger. Okay, when we say atong isalbar, atong naay kaluwasan, maluwas siya, meaning naay danger nga nagpaabot. So mao ni ang hell. Ang hell is mao ni ang danger nga nagpaabot sa tawo nga makasasala, no? Kaya kitang tanan makasala man, so therefore kita padong sa impierno. Then therefore kita pud nagkinahanglan og kaluwasan. So kung ikaw makasasala, nagkinahanglan ka og kaluwasan. Sunod, ato ta sa ikaduhang punto, unsay buhaton sa tao aron siya maluwas, no? Ayun diri nga hinusulan, no? Hinusulan niya ang iyahang mga sala, no? Sa Matthew chapter 4 verse 17, no? Nayong diri, kailangan man nato mahibaw-an usa nga makasasala ta, no? So kailangan makibaw ta una nga kita makasasala. Mao ni gingon sa Bible sa Matthew chapter 4 verse 17, no? Matthew chapter 4 verse 17 ningon diri sukad niadtong higayuna si Jesus misugod sa pagwali nga nag-ingon,
pag hinulsol kamo kay ang gingharian sa langit haduol la, no? So ang mo nabuhaton sa tao, kailangan usa makaibaw siya makasala para makapangayo siya pasaylo, no? Then na ibang kaagan ikaw makasasala, then tuhuan og saligan nato si Kristo sa kasing-kasing sa atong mga kasing-kasing gayud, ingon nga iyang Ginoo og manluluwas. Sa Acts chapter 16 verse 30 to and 32, no? Acts chapter 16 verse 30 ningon diri, og iyang gidala sila sa gawas ug niya kanila, mga senyores, unsay kinahanglan buhaton ko aron maluwas ako? Ingon sa 31, og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay, no? So mutuo lang di ka ni Jesus Christ, no? Ikaw makabaton sa kaluwasan, ikaw imo siyang dawaton pinagi sa imong pagtuo, tuan og saligan nato si Jesus Christ sa atong kasing-kasing nga ingon nga atong Ginoo og manluluwas, no? Then sa Romans chapter 10, sige ingon sa Bible, Romans chapter 10 verse 9, na Romans chapter 10 verse 9 to 10, sige ingon diri, kay kun pinaagi sa imong baba magsugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo ug magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ikaw. Kay ang tawo magatuo diha sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya ug siya magasugid pinaagi siyang baba aron maluwas siya, no? So pinaagi gid sa pagtuo, no? And thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart, no? That God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Sayon kayo, ato lang tuan si Jesus Christ, isip atong manluluwas. Siya nagpakamatay sa atong mga sala, no? Kay gibayaran niya atong mga sala. So ang angay buhaton sa tao is ato lang tuan niyang gibuhat ito sa krus, no? Kay mao man ang gisulat sa Bible, wa may buhat nga gingon ng Bible, tuo ra man, ato lang tuan si Jesus Christ ug kita maluwas, no? Simple. Then nganong si Kristo man kay wala na ilayang manluluwas, no? Wala siya raman ang gipada, di ba? For God so loved the world that he gave his only begotten son. Gihatag sa Diyos Amahan ang iyang bugtong anak mo si Kristo. Wala na ilain. Then so wala na ilaing dalan padulong sa langit, di ba? So John chapter 14 verse 16, sige, John chapter 14 verse 6, sige sa Bible. John chapter 14 verse 6, ningon diri, si Jesus mitubag kaniya, ako maong dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kung pinaagi kanako. So wala gyud makaadto sa amahan gawas kung pinaagi ra gyud ni Kristo. Asa man ang amahan? Nasa langit. So si Jesus Christ is the way, the truth, and the life. So kung walay si Kristo, walay kaluwasan. Kung wala si Kristo, walay makaadto sa langit. No? Kay siya man ang dan, ningon man diri ang Bible, na siya ang dalan. No? Ngano si Kristo man, kay dili gyud makaikya sa silot, ang dili mo tuo ug dili manumbaling nining dakong kaluwasan, di ba? Sa Hebrews chapter 2 verse 3, how shall we escape if we neglect so great salvation, no? Saan nato pagka-escape sa nga silot kung atong dili ta manumbaling, no? If we neglect, kung atong i-reject ba, i-neglect nato ang dakong kaluwasan na gi-offer sa Dios, no? Then mo na ang atong buhaton, no? Mo na buhaton sa tao aron siya maluwas. Di gid siya ingon nga buhat kay igo ra man tang mutuo, wa man ta nagkapoy-kapoy, no? But unsa ang angay nga sa buhaton sa tao ba? Sa diha nga namatay si Jesus Christ, unsay atong i-respond ana nga isa iyang gibuhat, no? Dito sa cross. Kasi siya man ang nibuhat, dili man kita. So mo na ang gingon diri sa Bible is ato lang tuan, no? Believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved in thy house, no? Atong gibasa. Then katapusan, kanus man dawaton ang kaluwasan, no? Number 1, dili ugma. Manong dili man ugma kay tungod wala gyud masayod, wala ka masayod sa imong ugma, no? Kay imong di ba ningon sa Proverbs chapter 27 verse 1, ningon dira ang Bible,
Proverbs chapter 27, boast not thyself of tomorrow. Singong dili sa Bible. Boast not thyself tomorrow, for thou knowest not what a day may bring forth. Sa Bisaya ayo pagpagarbo sa imong kaugalingon, may tungod sa kaugmaon, kay ikaw wala may balo kung unsay madala sa usa ka adlaw. Wala ta kay baw kung unsay nasa ugma. Muna nga ang dawaton natong kaluwasan karon gyud. Karon kay wala ta kay baw sa ugma, basin day mamatay na ta ugma. Diba? Then last, karon gyud kay ang hustong higayon sa kaluwasan samtang makahimo pa ikaw sa pagdesisyon niini. Usa ni ka desisyon ang pagdawat sa kaluwasan, no? And at ang kaning desisyon kailangan karon dayon, dili ni ugma-ugmahon. Kini nga ng Bible karon ang adlaw sa kaluwasan, no? So muna nga dawato na to si Jesus Christ karon gyud dayon. Di na to pagmaan, dili na to dugay-dugayon kay wala ta kigingon sa Bible, wala ta kibaw kung unsay ugma. Muna to ang karon ang atong gihisgutan is about ang mensahe sa kaluwasan sa tao. I hope nga natin nakatunan, and I hope nga sa sunod na pod magsubaybay na usab ka sa ato ang 15-minute Bible truth, no? Wala tay lain nga gistorya diri about lang gyud sa pulong sa Ginoo. Maayong adlaw diha kanimo og God bless. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala og dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Hesus, Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.